Okay, mayong mudto no usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ano na punta mga higala? Dili nga atong tulumanon sa kahanginan C.O.N.A. Catechesis on Air. Og ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Agab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, Pitsa 21 na kini sa bulan sa Hulyo, no? Bisperas na ron mga higala ni Ameros dumagiti mga higala, no? Kay ugma ado na may ordination, no? July 22 sila si Reverend Dado og kauban, no? Duha ka buok ugma mga higala ordinahan. So praise the Lord. Hallelujah. Daghan kayong salamat mga higala, no? Nga nadugangan na pud mi kay sige may makuhaan o nya karon nadugang agduha maayo mga higala, no? Kay sige murag way po nakuha na namo sila si Brad Father Koan kining Oliver, no? Si dag ubay po taw nakuha mo na nga dili maayo nga siging gikuhaan o nya walay dugang-dugang, no? Muna no nga karon salamat tas Ginoo mga higala nga naa na pud tay bagong pare. Salamat kay Ginoo, no? Unya ato daay nga timbayaon og may mudto usab ang atong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, ug ang ato usab nga mga igsuon nga mga kapariya Lukob Kabisaya ug Mindanao. Ilibinagay din na sa isla sa Siquijor. Kumusta na, no? Si Monsignor Larry Katubig, of course, ni Amaminor na Dumaguete. No, pero muna, no? Salamat kayo. Di ameron tanan sa Dumaguete mahigala kay mo attend me. Hinoon ang uban karong hapon pa moabot, pero ako ni anak ko kay mo pahuway-huway pa man ko kay mo pahuway-huway pa ko mahigala kay kanang ako ra di ka drive 82 kilometers ba yan. Ano pag abot dire maniud to ko dayong pahuway-huway gamay dayong palit-palit po doon sa mga palitonon, no? So na relax na mi dire sa Dumaguete mahigala, no? Okay, no? Congratulations dahil sa pamilya nila ni Reverend Dado. Dado, no? Tinurgan ni Dado, Diyos Dado, dagway ni na. Nahadado, may muto na kanatong tanan, hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas, di ining kamuntuhon. Abi no may higala ato dahil nga timbayaon usab og may muto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, ang ato po nga mga igsuon nga mga kaparian, Lukob, Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gayud ang akong mga classmates, si Reverend Father Obing Masyon, si Reverend Father Obing Masyon, Reverend Father Dami Hiramis, ug manusab si Reverend Father kinig Tunton Arnay. So ang akong mga classmates sa Cebu, si Padre Monsignor Tingting Angkahas, si Father Joseph Anores, si Father Rom Narcas, si Father Onero Saroso, si Friends Forever, no? Si Father Rosdel Noel, Mario Atienza, si Glenn Banson, si Joel Belsinia, si Peter Necesario, Kipling Agravante, gimansab si Father Omen Mahusay. No, ako pong mga classmates dito sa kining ako mga classmate po dito sa Maasi, no, si Father kining Samuel Papa, Father Dodong Cordobes. Ayan, no? Mahimudto na kanatong tanan mga higala, ug tanan ha mga lay ministers, tanan nga mga parokya nga akong na-assignan kaniadto. Kumusta naman mong lahat, no? Sana naman ay nabubuti po kayong kalagayan. Ayan, no? Okay, rin na tayo higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon. 34 ka mga Pilipino, no, missionaries nga moapil sa Jubilee for Online Missionaries dito sa Roma, no? Pagahimuon kining ilahang panagtigom dito karong July 28 ug 29, no? Jubilee for Online Missionaries in Rome. Apil ako online missionary ra po ko. So good luck ha mga brothers and sisters. Mga higala, balita gikan sa Vatican, Pope Leo XIV calls for ceasefire in Gaza during phone call with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. Ayan, no? So nadako magutong balita ang mga higala nga usa ka katolikong simbahan dito sa Israel ang naigo sa bomba sa mga Israelita mo na nga medyo
dako pong kasub-anan nato mahigala, no, kaya ato ang mga igsoong Katoliko na igo inda na may namatyan ra ba na no, so yan po gid nato. Yan po nato ang ato pong planong talahurong Santo Papa nga makumbinsi gid niya, no, si Prime Minister Benjamin Netanyahu nga doon na gyoy ceasefire usa, no, dito sa Gaza, ceasefire usa, no, kay medyo ipaangay sa nato ning ato ang mga kuno kisa itong ingon. So mo ka na mahigala, no, o padayon kita ubaw kadto ang CBCP News balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Dala, no, are na ta manghigala sa atong Saint of the Day. Of course, ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si San Lorenzo sa Brindisi, no, Saint Lawrence of Brindisi. Natawo kini si Saint Lawrence of Brindisi niadtong 1559. No, 1559, namatay niya itong 1679. Uy, dugay-dugay biya. Taga Naples, Italy kini siya, o sa kini siya ka Franciscan Capuchin. Niya na ordinahan sa usab ka pari. Niya may kini siya sa mga sinultihan nga Latin, Hebreo, Greek, German, Bohemian ug French. Combination of brilliance, human compassion, and administrative skill. Elected Minister General of the Capuchin, responsible for great growth and geographical expansion of the order. Appointed papal emissary and peacemaker, died in 1619. Di pa madali ni si Juan San Lorenzo sa Brindisi. Kuan siya, Minister General, no, sa Capuchin Order. So, Brad, yun, hindi ni matabang ni mo. Gilaliman kag kamao siya sa mga daghang pinulungan Latin, Hebreo, Greek, German, Bohemian ug French. Di matabang ni si San Lorenzo sa Brindisi. Sana naman, sana all. Ayan, no. Hala, no, arin na ta sa atong istorya mahigala, no, kay manang mamutaas-taas udyo tayo sa atong programa. Atong istorya kabahin ni sa usa ka babae nga gustong magpaniwang. Gustong magpaniwang ba? O niya, daghan na kay siya gihimo nga mga paagi, mga suggestion, no? O niya, doon ay nahitabo nga matod palagi na nakasuggest niya mag-jogging, mabuntag hapon. Pero mga pila na kabulan niyang dinyaging, murag nanambok manoon sa samot. Kaya nga naman, kung mag-jogging, kusog man po matulog, o niya kusog pong mukhaon. Nanambok rin hapon siya mayon. Until nga doon ay nakasuggest nga magkuhan ka ng ang iyang himuong exercise, horseback riding. Okay, ang horseback riding gud mahigala mo. Maana man imong lawas ba? Ako kay suito mo sa guana kay nakabuhi masamig kabayo sa una mo. Ana imong lawas ba? Murag ug imong lawas. So natural makuanan gyud ang imong mga extra fats, no? Medyo ba makuan siya, no? So nakapal doon ay makasuggest nga ang kanang horseback riding makapaniwang kuno ni. So nipalit din taon ang bana dayon og kabayo, no? So good na dayon gitudloan usa og unsaon pagsakay og kabayo ang iyang asawa, no, doon na gyud mga expert gyud. And then paghuman buntag hapon usahay mahapon kanang wala na init ba, ala sige padagandagan tinuod gyud mga higala. Human sa mga usa ka bulan nga horseback riding, susugas hangin mga higala. Human sa pila ka bulan nga horseback riding, kabalo kag unsay nahitabo mga higala, perting niwanga, naniwang yun pag-ayo, no? Naniwang yun pag-ayo ang kabayo. Perting ang bugata, perting niwanga sa kabayo, omegala, no? Hinoon, hasta po ang babae nga gasigig horseback riding, naniwang yun, no? Ang problema lang kay naapil po og kaniwang ang kabayo. Luuyas kabayo, omegala. So unsa may pagtulunan nga kini bitaw pagtabang sa ubang tao ba, hasta pod kita masakripisyo pug apil sa mas kabayo ba nga gigamit in taon ang kabayo aron muniwang ang maong babae, hasta pod ang kabayo in taon perting niwanga. So ingon pod ay na ana sama kang Kristo ba nga aron kita makabaton og kinabuhi, iya pong giula ang iyang kinabuhi. Sa ato pa namatay pod siya. Ana, naingon ana din ng Kristyanismo, murag kabayo ba nga perting niwanga. So, yung ana, no? Tinuod ba na? Kaysa hay, no? Kaya binagayon sa mga babaeng minyo. Sa dalaga pa na, perte ng mga tambuka.
perte ng mga gupaha, pero sa diha nga naminyo na yung tao naniwang, unya paghuman ng luspa, namiyahok yung tao lang ang api, luuya kay ni manan. Pero iyan ang gihimo tungod kay nagsakripisyo siya para siyahang mga anak. So ingon ni anak precisely ang Christianity. Numura kag kabayo nga gisakyan sa babaeng tambok kunya naniwang kag mayo tungod sa kabugat. Ingon ni anak, hinuon ang nababay naniwang gid po. No sandira, makaingon siguro ang kabayo, sandirag naniwang ko basta kaya nga ako ang babae nga maoy hinungdan sa ako ang pagniwang naniwang gid tinuod. Ayan ang sa Christianity ha. Muna siya Christianity means self-sacrificing. Ikaw gid mismo maniwang sad ka. No, klaro. Ano mo tong higala? Ari na ta higala sa uban nga topic. No, ari na ta sa ato ang main event. Yung main event. And the question is, saman, for Catholics, who is Jesus? Ayan, no? Alang sa mga Katoliko, kinsa man si Jesus. Ang tubag ni anak, alang kanatong Katoliko, si Kristo anak sa Diyos. He is the Son of God. Number 2, He is the second person of the Holy Trinity who became human to save humanity. Katoliko na. Number 3, He is both fully God and fully human. Tinuod gid hingpit nga tao ug hingpit nga Dios. No, muna siya. Number 3, He is the Word made flesh. Number 4, He is the Word made flesh. And of course, He lived on earth, died on the cross, rose from the dead, offering salvation and eternal life for those who believe in Him. Klaro ha? So alang ka natong Katoliko, kinsa man si Jesus. Ang tubag ni ana, number 1, anak siya sa Dios. Number 2, ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga nahimong tawo aron sa pagluwas sa katawhan. O niya, number 3, matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Number 4, siya ang pulong nga nagpakatao. Number 6, nipuyo sa dinhi sa kalibutan, namatay sa krus, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug nagdapit sa kanato aron kita maluwas ug makabaton sa kinabuhing katapusan, walay katapusan katong mutuo kaniya. Okay, klaro? So muna ha, ay sa naman niya ako ang mga sakop dito. Ng lupad naman eh. Kusog ang hangin diri sa akong studio mahigala. Okay, karon ari kita sa mga explanation. Ari kita sa number 1, Son of God. Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo nga nagkanayon nga si Kristo anak sa Dios? Of course na, no? Ato kanang mabasa sa Juan kapitulo 3 bersikulo 15. Doon ay ginaingon diri, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, so that those who believe in Him may have eternal life. Ayan, no? No, klaro? Ato ka nang mabasa sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16. Kay gihatag sa Diyos ang iyang bugtong anak, aron kita maluwas katong mutuo kaniya. Yan nun. O yan, number 2 is Mateo 3, Kapitulo 17. Mismo ang langitong amahan na nagsulti niini sa panahon nga diin gibunyagan ang atong Ginoong Jesucristo. Sa diyang gibunyagan ng Espiritu Santo, mipakita no ang Espiritu Santo sa bayhon sa kasalampati ug nadungog ang tingog gikan sa langit nga nagkanayon. Kini siya mao ang pinalangga kong anak nga akong gikahimutan. Sa to pa sa mismong Biblia gipamatuod diri nga si Kristo anak yun sa Dios. Klaro na. Juan Kapitulo 3, versikulo 16 ug Mateo Kapitulo 3, versikulo 17. Karon atong unsa may duna ba ni ang saan nga sa mutuo kaniya, duna ba kini matud pa psychological effects, no? Kana bang mutuo ka nga si Kristo anak sa Dios? According to my source, number 1 is it can increase hope. Sa ato pa kung mutuo ka nga si Kristo anak sa Dios,
mas mulambo pa ang imong paglaom ining kalibutan. Tungod kay ang imong gituuhan, tungod kay ang imong gituuhan, kuan man di ay anak man sa Dios. Oh, klaro? Klaro ba? Wala. Klaro. Sa kadali may gala ako sang i-offer akong pikas nga computer. Duha man ni kabuk akong laptop na gigamit mga higala. Kaluoy Ginoo no aron pud nga matud palagi duha man ni recorder o source na ako mga higala. Dara. Ako sang i-offer mga higala kay medyo ni signal na siya. Okay, no? So number 1 unsa ganito ang psychological effect sa usa ka tawo nga mituo kang Kristo nga anak sa Dios. Number 1 is mas mulambo pa ang iyahang paglaom. No? Kaya ako bagod, no? Ang imong gisunod nga tawo, no? Ang imong gisunod nga si Jesus, anak man diay ni sa Dios. Ato pa magmalaumon ka kay anak gud lamang sa Dios diay ning imong gituhuan. Unya ikaduha, self-esteem, mo increase ang imong self-esteem. Mulambo ba kana bitaw ang imong pananaw sa imong kaugalingon doon na kay mas dugang dignidad isip usa ka tawo. And number 3, emotional regulation. Ano man ang usa man ang emotional regulation? Kay sa imo gong pagtuo nga si Kristo anak sa Dios, doon na magud na siya ay mga guidelines nga angay sundon. Sa ato pa, ma-regulate ang imuhang pagkatao. Dili na ka magpasulabi sa imong gibati. Labi na gayon kung ang imuhang gibati kuana kanang nagkinahanglan na i-regulate sa pulong sa Dios. Klaro? No? So, psychological effects of our belief that Jesus is the Son of God. Number 1 is increased hope. Mas mulambo pa ang imong paglaom sa Dios. And number 2, self-esteem nimo mulambo pa. And number 3, you will be emotionally regulated. And it can influence how individuals perceive themselves with others, and the world around them, fostering compassion and a desire to live according to Christian values. Pagkagwapo ay mga higala, no? Nindot kay dako kay ikatabang kanato kung mituo ka nga si Kristo anak sa Dios. Number 1 unsa ganito? Increased hope. Number 2, self-esteem, mulambo. Number 3, emotional regulations. Unya, maapektuhan pod ang imong pananaw sa imong kaugalingon uban sa uban, okay? Doon naman lagi gitulo si Kristo nga higugma ang imong asag-isig katao sama sa imong kaugalingon. Unya, doon na po kay mulambo po ang matod pa fostering compassion, magmaluluyo na ka, ug inga manusab makabaton ka sa kadasig nga magpuyo pinasubay sa Kristohanon nga pagtulunan. No? Klaro na ha. So kinahanglan daig gyud nga dako day kay gikatabang may hingala, no? Kung kita ako na kuan ko anak may hingala, no? During my time, kuan pa ko ba? Kanang bago kong ni-graduate sa kuan, bago kong ni-graduate sa engineering. Bago abot na ko dito sa Amoa, mura og nag-inusara na lang ko, no? Kay naghuman na gud akong pag-eskwela. Nya mura nag-inusara na lang in town ko, no? Mura kay akong kinabuhi, no? Kana bang mura bag boring na, no? I don't know what to do. Nang apply kong trabaho, wala po ko madawat dayon kay kini pong laging nihit kay trabaho ron until nga gi-recruit ko og simbahan. Og didto gi-recruit ko bilang gitarista sa simbahan. Og didto medyo napalambo ang akong relasyon sa Ginoo ug nakailan ako kang Kristo isip anak sa Dios. Ug didto medyo nigaan ang akong kinabuhi. Ga-guided na until nga nahimo kong usa ka pari. Sa ato pa in Jesus Christ, with so many belief that we have as Catholics, magiyahan gyud ka, no? Alang ni adtong medyo ba kuan na kaayo ang imong kinabuhi ba? Mura ba og sana bitang mura ba og blanco ng imong kinabuhi, murag wala na kay tumo. Duol mong simbahan, paduol ka mo kang Kristo, ang anak sa Dios, kay para medyo pod magiyagiyahan na kagamay. Ako nakasulay gyud ko niya na mga 1 year ko nga pag human ako graduate nga wala sa ko makatrabaho kay dugay mo ko nakatrabaho pod kay duwa man jud ko ni biya deres man huyod god og ni biya siguro ko dayon deres man huyod
dali ra ko makatrabaho. Diri ra medyo kos manhuyon daning kamot makatrabaho. So medyo dugay-dugay gyud. Pero didto po na ako makaplagi si Jesus. Kaya nga naman, didto man ko na kaya kung nakagawas pa ko dayon kini bitang nibiya ko sa amoa, more dili siguro ko mapare ron. Kaya man wa may makaalinggat nako sa laing lugar. Wa may nakailan nako. Yung ganyan, ano? Again, alang na itong medyo yung mga buhay ninyo ay parang para bagang walang ano ba na sa tinagalog na siya, walang katiwasayan. Ayan. Paduol na lang magsimbahan, paduol ka mo kay Kristo. Ug ila si Kristo ngay manulubos tungod kay siya anak sa Dios. Okay, klaro? Habi no, balik-balikan nato na may higala ha. Kining maong topic nato sunod adlaw. Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.